ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Pagnintan ko Allah yung mamanay ko mga amantan o mga pipia tarimaan Allah suniatan o mapia na sabang sa gyang iya bulan na Ramadan na mag-inay matalinguma gyang iya watayo si Hajar na pagito mo niya no manay poste yan naman niya pira gawi ilang buong jaman ni Hajar o Ramadan 33 days 30 agu telu gawiin na peniyatatan na aya ditano di panganing ko Allah na mira pa itano nga betano katay ko lola mele niya watatanwanan aki ang bebeun ani yang tega-tega sa wata benda penegupan mimbota si karomanian ada pan Allahu akbar na lagi tutup na beun na tagi na penianum sa paguda serketan benar tagi na penianum sa kelebet ko bilangan tanah na lagi dinutup. Kaya kapag ilan na sumidit na mas mga kakatano pa. Ha? 23. Oh, to 23 bid na yun. Allahu Akbar. Ha? Na ginan sa wata air apapakasong ako ki sulutan na pitiilan na dinibtero at itataroon. Tahimik. Ha? Yang mana lalag na sabar sa ayat piu-piu na kiyang bubaan na Pabidno Allah Ta'ala kumiyang sa sahid. Amin. Ay dapat yung na sa katanok man na minigan natin sa dunia na lagi dito na mambuto adi tano di meri paraduga betano katawin na mana niyan na miyak takaw ta sakit miyak takaw ta sakit na ipalalagwita sa ospital na ditong panagirampay auto ay ginada taraya ad na mga time tano ad na mga oras tano na uba kano akip bugla parati ako ni said lala yung tano ay pagpaligoasya tano pa nang gilain yun din na uba kano katagwi sa bugal kay ibat ka ketipo kano syaitan ketipo kano niyan lagi na tawa ka mana yan giin na tawa ka apa tano ko surga mana dia lagi kayak keritan kapkerit tanu din akap sumtano ko surga na aya program mo syaitan na uba katwa na upungon mamu may sawa na di ka mabutua ko ya sama yan na pengini ko Allah Ta'ala si tanu kapan tagi kapatay ko mapia si tanu kapan tagi kapatay ko simba tanu ko Allah nakapagaya mana niyan na mau matarya kapapatay na mapupukas na ko agama ay dapat yung na di ka doon kawan kasakan na di pangning ko Allah askano ng beta-beta na palapa na yatanod na kimaruran ko agama ay pagaminan niyo to na aya kataw koron na skanubu ke perisaita to na mga di na Junaida to na marano perisaita sakanubu ke pansinakan gitu no ato na mani marano pansin kau to inang kao kori ko to aya katoy ko na sakanubu may inang ka na mga pipi parangay lagi kaya sungakan zaman nila na din na bide-bide ni wag wing utami ang makuro.
Kami seminar ako narami kepagbangan na di ko na pagawaan mabukong tuda. Na din na bide-bide niyo. Kaayam ya mangiyo marakan na mga unay ngarakan unay. Tingin na ino ano hindi ko sa biro. Kaaya tawara ka bener kan no. Oh ay. Daan na si pagkapon sa kilid ka sa mineral. Adna saya ada mana petegel na ko niya ano ko nasunguan niya sa market. Oh. Nah, ayam ya so ayan lagi mo tawa tayo si Palawan na biro ni maguteg ka. Mana na ako niya ayarakan dulog sa Manila. Oh ay, nailang manutong na ilan yung man ay kaya appreciate ako kano, appreciate ako kano at igawat at bubayag to na bantay sa Allah. Kaya no akong picture pala kanun mapay parangay ka piya magagawiran wala guteros. Oh, ana panggiro ay si kadirihan na kailangan niya narong ka. Di mausi ka din nor Layla minidagsit no to. Di mamusi mo tin at tigin ay bata perata ko sa ginodisi ka so. Ay amin ko kumakan no nawita ko niyo sa hotel. Para din na bukur kanukuan. Magatarusan. Alhamdulillah. Ay ako, hindi na kasi kano pa di panutulan no. Oh ay ka para ano yung magdam apia sa mga pamilya ni Uro na miya makapiyapia. Na isa ko na miman nila de marasay. Kaaya rarang kini dulog siya kaya po nasa salud na kurop manatrak. Isap man na bulay yung kakan na siya ko niya piya kataro sa kundu. Siya ko tama sada ko makabaling na siya ko niya piya abaling sa kundu. Nabang ko din nagkaberg kasi ako sa ikas labi 20 ka ando na. Sige na nakapatay ako ini. Na gitu ya mana niyan na pinalamat ako Allah ka benda ino penuto begitu di nga di mampetad lagi di kau sa saludun ka sabab sa gyud utakap yang parangay. O ya kata no na marata ko ada na benda langon na taw na pulawi na ko niya. Kauto. O ya na ina kumaagi kaya Saaban mapita na Laylatul Isra wal Mi'raj. Oh. Laylatul Isra wal Mi'raj. Aya dapat na si Jesse Boys kakuan. Ato na ba ini na programa tano ka Mi'raj yo. Nakagi sabab sa kaya kada kana ulama tira na di nakikipakayo bependi pag saya Laylatul Isra ini. Di penamapiyaw betanu di timo pandag sa Laylatul Isra wal Mi'raj. Napakabubuan sa Laylatul Isra wal Mi'raj. Na igira mo di tanu di kawing na miyak ka dada akap ke timo sang kaya tao. Na igira reunion na tao na miyak ka dada timo na tao. Na igira ya mana niyan na ad na graduate na miyak timo tao ay. Nakagi ayap timo na gama na bawan. Naku na malutano bagi study na. Away. Eno ya mana niyan na adni gira ko na ulama adi makasusupa ka. Kaan na ulama tigira din ka pakay na ayam mapapakay na suisa. Mele ni gira timo sa pamilya. Akan na prilay ako pa man nakagaya kati amin lalay bago manong. Naprilay ako ya mana niyan na ako na bangsa ko. Nakanad no ba isa amala amoto isaw na antap sa dikat timo akap ke no reunion. Nabapantag sa kaysa isaw bata-bata. Kaisad na diran dikat timo na antaw no ni paabken di dato tano. Antay dapat representative tano. Kau to. Mga ilay tanod naging uta mga bibindesan naging uta miya makalalatar pulin na ipag-introduce sa kateso attorney kita na kateso engineer kita na kateso doktor kita no. Okay na igira ayap timo-timoan nagiyaw maakini tekya talingo mao kini buwataan ko nabi na di kapakay. Na igira ayap timo-timoan na pantag
sa ayam anan yan na kapenutula ko kiap mi araju nabi na bawan dikepakai. Okay, na igira aya petimu-timuan na dia kaya petero na kana pekarumpakat ni esiguran. Ha? Nadin. Kana kagi mi lalay ba ko ah? Saradap sugat Oh. na ka. Betano kali ni pati api aso kap murtaka na si kunabi na din natin mo yan na buboy. Ha? Kagi bawa do kali waso mga buboy. Di ba si kumasong nabi? Na iban to na mga murtaka na ayap na mga lecturer na mga mama. Ha? No ya pagileta no na bawal lagi di bawal. To na pura dia ni diterun. Pure. Ano din niya ilay soya maana niya na mga karumaw na biyo bamiti-mutimo. Ano din niya ilay so mga baiya miya timo-timo miya panutul sa kitab. Aya dikturir mamuna so Abu Hurairah. Aya dikturir na so kuan Muad bin Jabal. Da. Na iman to na timo sulang-ulang wano mga bai. Asam yo dikturir ada to na kenabiran lolot. Kenabiran to nganay na bira mudi ke benih. Akada kelukuan no pamana waya tanu pagilen na subawan malu tanu pada pagi stadion oi kabubud na iya maanan yan na aya pitero ka bawan nagi gaya bakas amya rasa iso mimba do nga pitero bawan ha foto so gina ni sabab lagi da kadong pama iko masaw Rasulullah na tertendu nu nabi uman arba'in abtimu so mga beisa Mekah. Oay. Saya ko masaw nabi na de ma'ali rauman akad na timu-timu sirat. Saya ko akad na si ke tanub seminar Waalaikumsalam. Alungan akad na si tanub seminar kuya mana giraw mana ya. So gina ni sabab Aprila iya ko pamakay barat na babakan niya kasugat awasiyata ka na yaw. Nah. Gaya ya kau ya guya getano sa dunia na aya kapagpakarata utaw na sabab kumusawiro saitan. Diba? Aya panada nga kapakasumaya kanda po na kumusawiro Shaitan. saitan. Aya panada nga kapakaseminar na inalangang kapano Saitan. saitan. Kau to. Peter Ka'ab radhiyallahu anhu. Gwen ya tigil mana ya lamma ahbata iblis. Gwenin na kaurdi rajo iblis sa tapadigan na isa dunia. Di ka kakat sa langit. Naso iblis na sunjogin ibabay sa dunia na inimbitir ini insyaallah. Inimbitir ini insyaallah ta'ala. Kena ya Rabbi la'antani fama amali. Ya Allah, na la'antani. Kagi niya kaya murkaan ako nga. Oh, kakagi ito ini panintaw nabi. Ini panintaw Allah tigin na fa'alayka la'nata ila yaumiddin. Pimur ka ang kay puni man to na pimur ka na kan saka. Sa taman din sa alungan na maurin eh naman dibitar ka na murka. Oh. Naimatun na ya Rabbi kadang ko la'antani tiyamur ka na ko nga oh napakatapad na ko nga ko dunia na ato na uno ni ipiliw ga takara ka na amalakan pamaamali ato na ipiliw ga takara ka na amalakan di ba katesi dyan na miya ka uma miya kataling uma. Oh, lagi ini posta ka sa road insyaallah na ituloy tano sa seminar tano makaumako. Pagda ko alungan na arba na sige na siya pangkawala sa lalakaw na iba't kami yan nakakubid. Parang miya pikiran na kubid ko duga plin na oh. Yun, tasala ko miya pikiran na giutak yan simugan niya kukuha na kan.
Oh ay siapa nga alim mo wala sana. Yung sama no to na lagi di unya di pakapagamanatan. Betul sana ko miya pila jadi ko takuan niya na. No tigyan siapa nga wala sana lang. Okay na alhamdulillah. Gumiliro ako mabu. Amin. Nako to. Ya Allah nakagya pakatapad ng sa dunia. Nafama amali anto na uno ni ipiliw ga takarakan na gelebekakan anto na gelebekakan sa dunia natigo Allah inisya ka na anto na gelebekan na aya gelebekan na as-sihr iya na ni gelebeka as-sihr upama kapakaliwan na gatan anto na ima na as-sihr na kapanaitan ay lang mo na gelebeka aya bu gelebeka sa dunia na pala yung kapanaitan basta makailay ka sa paririmar na sa itanuto katipya katanayan na basta makailay ka sa tao mapasangi di ba sa mga lokastano na tamang oran na pili ganiran kaya ko di katawan din sa kuwan nakatano sa turugan-uban na pati pilig siya sa oran ako hindi na sa mga lokastano na pili ganiran sa oran na pure na ditiro sa oran di ka tanan to no nagyo mo tamang ilmu irana kagiyes sa mga lokastano kate bidiin tanong ayam bidiin tanong lagi sa mga lokos tanong natiligniran sa oran na ketiligiran kagi mga berakat siran mede ni so amayu ada tu asiwani asan catiru ni na ile ni ga mapugulaw to piura yaudi pira pitiru ina yang gulaw dia nakalasa naging ingediw. Tapi tero yan dia gaya kuan na meluyaya inged. Nakita ko nga no panjalalan, amiya kalala alalan naging gaya kuan na alam mo na Peter iwali. Ay. Piura dia kada ditero duli. Ate katawan na kana man ka jiwali. Kasi kan di mata wa apo iyo. May ka mapunuto ng mga lokas mamu. Mapunuto ng mga lokas. Mana niya na anda piya na ro yan ay man to na pademe ulo lang. To. Nababarakatiran na disiragan sa ajina mo to. Disiragan siapa ayan lumiyot ko na Kristiyan. Makailay sira na sundero na tira na tagit-taka. Nakukuhan. Na dito sira na kumana na gila bumabetan sa wagumayran. Miyak kalala kira jubang sairan. Makasukat siran dia mana nih berarti ya miyaka ragunjiran sa miyaka gaunjiran sa panaw ubi bengela na aya bui pekapi aginawairan na mata mululutiran gitu bui pekapi aginawairan. Nasa kata na mga kuwata sa ubi na ayawi pagkapia ginota na detamita po. Adi may lay principal. Biya ko to tanong video niyan. Nasiran mamuna apia gibu kagiloira na kul huwallahu ahad. Na adi ka nagulo syaitan na miyan laka beberakatan. Nasa kata na manawartan na tamatan tanja Quran na tayo na dipilutang na kasi sa katay mismo akadudutian di manawar na gitu ya mana niya naigira na uran na pangiro sa mga lokastanwa Bismillahirrahmanirrahim pero nakaragano ito na tiligiran naginaw gumiro si Raja naging man na lima tan na di ba mga liter amiya alo yung karkanugun yun matatagos siya so 99 names of Allah. Giraw niran sa Quran. Umiraw sila na Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha. Giraw sila. Kaf. Masira gumira kaf na giraw sila no. Kaf ha
Ya, Ain, Sad. Nah ini sekiran orang. Dia mau sa surat Maryam. Oh, nah ini kan seorang kami amali buta kami ada. Abu berakatan. Nasa ka nakemelangan. Karena menuhi segel. Nakagiya yang mana niya nakasasaugan tano. Oh ay. Kasasaugan tano kami mindidengkiad na tawain na mititipu at tawain na misisig at tawain na miyamukagad na tawain na ayam ana niya namatang wala ka kemelangan jura begitu na kay inuranan. Gaya. Nah, tigo ayam ana niya na saitan na laanta ni fama amali kaya murkaan ako nga lagi kaya murkaan ako nga naman to natupad ako dunia na anto na ano nigilbukakan. Oh, saka na bida-bida ka no igilbuk si Jenna nakatonak juga lebagian benda pada sagi nga di manginjeksyo. Ada pati oh na umanisa na ana gilbagian so engineer na gilbagian nato ni gilbagian apa nga sada so doktor na yagal bagian nalangon na sakit nga ning ginaway. Oh. Umamu sa mga maestra nalangon na wata. Ah. Oh, kwa gigiro man eh. Ato ni gilbagan tigu Allah at padiga sa dunia. Aya gilbag ka sa dunia na as-sihr. Ye gaya derpayo de berkano pangangataho. Deber kano paririmar. De oh jalan ada no. Api ada na guning de. Guning mato na mi ada jalan mi ada no. Oh ay. Basta kay ala paririmar. Pamamanta. Basta kay kasawalay adna walay ron mamumay sa atap po. Oh. Nagina na panay na aya engineer sa nasosaitan. Kapia kata na ulo Allah, yun ang nigilibag ka. Okay, nasaan natigil na kilay ron sa dunia, nagyutoy derpa ka. Dapat yun. Taman sa inalo yung nabi, sa inalo yung mga ulama, so mga walay tanwa, lalay yung tanwa yung pagaloy, nakakagiya, piya kay lat tanwa, gaya, gilibag ko saitan. Nasawatigin sa walay, naayadar pa akaon. Ibaratnya lagi dia walay, api yang tahu nak walay, semua walay niyo. Ayadar pa ka walay, nasan sa kwarto, ada tauro, nagiti kwarto ngao. Ino kailangan na, sa mga kwarto niyo na diniupangan dito, pagpakiga niyo. Pabasta kwarto, bakati na, gitu iwalay niya, gitu dar pa yan si kawalay. Okay. Ikadua, na basta awalay at tigyan na madagal na piyag taw-tawro na mga walay nga ito, mga derpa nga ito. Ikatalo na basta awalay di pagawa na aso na dito pa ni Ingriga. Okay. Ikapat na basta walay anto na ba ini na di ukabati sa Quran na ginap ni walay nga derpa ka na basta walay mapapano-pano tuladan na mga walay nga ito. Sama no to na maliwanag ito din. Maliwanag. Nating mano saitan namiya pa sa duno to. So at tingin, so yung mga naniyan na mga manusia na adna Qur'aniran. Oh, anak Qur'aniran. So Masau Ibrahim na ya Qur'aniran na ipmeturo na Sohofu Ibrahim yuti Qur'aniran. So mabuso ya maana niyan na Daud na ya Qur'aniran na Zabur. So mabuso Isa na ya Qur'aniran na tonon Injil. Bible. Kaya minulan na miyagi pupawala na miyusar sa Bible. So mabuso ya maana niyan na Musa na ya Qur'aniran na Taurat. Sakat tano na aya Quran tano na tonon. Quran. Napiya magana kasira na tigil nga mga Qur'aniran nato na mamuy Qur'anan. Prequis mamu. Owan. Pamana di mamu pagilawan. At ibigay na kasira na sa na. Da.
Natigo ay maana niyan na Allah abugan na kan sa Quran. Aya Quran ka na asyar. Basta ang mga pababayo na gitud ni Quran ka. Sama no to. Ato na tumili ka doon, lagi doon di ka doon kaya sipatan. Ha? Tapos sa tingin man ay kabayo. Katayak sa putaw. Nagitud ni Quran ka. Tawa. Rilaya ko ni gusto na mismo gusto na tayo patano si Guni. Guni. Kaya na man inong mabudi ko ni paden ka pamukul. Kada ka lano ka pamukul. Kagi at tigyan nami mamasat tano sagi ang kaiyat turugan ni. Sulutang sa dunia. Benar ka sendiri honor gue nih nak. Away. Ali ke pagalungan sa sawaru hito ko oda. Paman di ka pamugal li ke pagalungan ni paling betong. Lagi raw sa sawaru pulau si miyarak na katapulaw kagutu. Ano na yan? Tapos sa tingin madaya kami yung nagyina ni Quran ka sa dunia. Wah. Nagyin kay mabuwa sa Quran na ayat tuntol ko Quran na sunabitan ng Muhammad. Oh. Nami ada sa Muhammad na imato masa na sir kano na ayat tuntol ko Quran na sakna. Agugian ka iya babaitan no. Watatano. Oh. Lagi tayo managtuntulon. Na sumabu sa Satan na ayap tuntol na si kuya maana niya na siar na sa Satan. Nakagiya sa Satan na dikilay na atay pupayag sa Satan. Satan atau. Ha? Atay pupayag sa Satan na di mamudi mga di. Mati setan mah. Ha? Ang tanong hajar. Nasa mga pababayo. Gitu mamui kuku nun. Berilay ako niya kate. Upuni naman niya manig siya ko niya niya pate. Oh, na gitu. Na ilan yung manmamu. Kamu tuh dia kota honor na niya kalalay ka berakata. Oh, kapuri nga na kumakan yung tiran. Ayaman na niya na aawi na niyan sa Satan. Oh. Nailangan man mo gaapi kaya pangi-pangitian na kaya taibid na kapila yun. Oh. Natataw-tawpi ka no Satan. Kenapa tatawpi ki walau? Sa taw-tawpi ka no Satan nga, mimumura-mura siya yung perong yan. Di na ba niya nung galapas? Nana, di pa ni mga rakrat, betay sa mga loksa. Mata na kaya, ano man may katuloy? Ayat tanda saya, ano niyan na ayaw to, bedno to sikan buis, o gitun na dyan, sikan buis, sikan buis ben lagi mo to, honor, kaaya ka rin na lango na kumakadinro na din na buntura to din. Di na to natundo. Nakagya di pangiraw siya gingot ako. Ay giraw niya ro. Lagi mo to apiriya na. Ama papanuaya abulaw na parte ka. Anya yung gigiraw. Ayaw kang miyapta na iba tayo ginaba kong di mentay. Naguma buka Satan yan lang natawa na apia suder waro-waro na lima gato saya na minipita dia ulung yan. Iba tabi ako masudi mo tayo nabi yata kalangan yung tagupita ka iyan kapag mo sa Satan ulungin nga kanan yan umaloy. Oh taon niya nung mabugi uluga pira-pira niya kami nagagarumay po na daw nura napangiraw si Nonore
Amato to na miya girog na tangilan, miya kalalay aritis. Oh, naumani may lay ni ano na malay tamo na tutuntob kekaso-kaso ni ano lagi. Mata kakagisa na muto da ko ro nakagimis kay na ko na ibita da ko niya nung naluya. Ay ate dini pa ko lug. Ay ito ko na mana niyan na ya Allah na anto ni Quran ako mamuna tigil na ya Quran na sa dunia na tuno to basta kan ba yung lagi na ni Quran na sa dunia. Hoy. Natingin na ikadua, ikatalo ya Allah. Nasuat tigian suaya maanan yan na mga ato na ba ini na mga tao, mga buhat anu Adam sa dunia na disurat. Iba disurat kata aku, disurat siya dyan. Oh, disira mau disurat. Fama kita binato na mabuhi kaatakan na mamu. Di ba ya kata no na alphabet, ay kata no na DJE, yung ito alipalipan, di ba? Laan man na kata no man na English, gitu oh. Na ayam mabuti na pengenigor ka na ito na mabuhi kaatakan sa dunia. Natingin na ayak kaatakan na basta alwasm, kata ni wasm. Saat natigin sa ayam maanan yan na titato na skote tumiyatoon. Gina ni mga kaataka sa dunia. O ino Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam anallahu alwasima bimurkaan wallah so katatatuan ngaino nakaji ka ayat tumiyatoon na susaitan. O beauty wasm. Eno po nang gila inyo na baka no makakiray sa yugudo. Katato to. Na basta kiray ka sa idang man mabuhi video no setan tinasita pa ako riyaw. Para melihat 3,000. Oy, mata para tiya kanused lagi. Naya maguminiraw karo mau na uni aro mamu pakatin kiray nga. Dadid na bida ka kung mga grandmaster ay chika ang mga karate. Hoy, ngayon nakagiya po rin nga na aya dumini sa ino na susaitan. Na basta atigo Allah ay iblis. Ate tato na ayaw to atumiya to unas ka. Natigma mo Nabi alayhi salatu wassalam la'anallahu alwasima wal mutawassima. Pimur ka anu Allah so midito na pimur ka ang panwala so tumiyato. Kenapa ya bu mur ka na ibaratnya na tito anak ka. Oy. Jadi na Junaid da bogor ko tito lagi na dinga dito tagi na pernah kebubayan ka kay tato akan jagi na baro ka ka. Na sana ka wa Junaid do kenapa gina na apo iyo ata iyo. Kenapa sekalian? Sana ka wa Junaid kasala ko pinjeka di Junaid. Kami ako na piyama kinigo kumiyan. Natiyatuan na karo agi mo ta Junaid mga tagro sa illegal. Nakagi katatuan, ni katatu iron, namiyahara madin ko surga. Nasaka naman buat tumiya tao, tumiya tunini. Tumiya tuon, namiyahara ako mabugo surga. Yuti maana la'anallahu alwasima wal mutawassima. Bimur ka anu Allah sa tiyatuan na bimur ka ang panuwala sa tumiyato. Ay dapat yun. Wasima wal mutawassima. Lagit mabuyo pamaka an mabu hadis at tigin na la'anallahu rasi wal murtoloto. Wal murtasila lagi dito mabu mutawassila lagi dito na murtasi pimur ka anu Allah so miya magay na pimur ka anu Allah so kuminwa ugid na inusaya kananan di ba miya usaya kang wini kakagya ka papantag ano may Ramadan na Peter wakad na ya sa kuwan na mga kalilimod etigin na wida kanta na may Ramadan na aya punik sa walay niyo na mga malaikat ag mga syaitan. Ino to mga malaikat ag mga syaitan. Mga malaikat na tigin na tigo Jibril. Lista na ko to kadito yung Jude. Ini lista. Lista na ko to kadito mat. Ini lista. Lista na ko to adi manasbir. Ini lista.
Lista na ko to kami mo sa minilista. Mapasan niya kabalik yung mga malaikat. Man na po ka na. Assalamualaikum. Kandidato. Ada ko may ino kanan, babu. Ay do. Puri nga di nga ko taga sinti bubuga, di putri mamor ni apa ni. Na, mga po ko lay mapipiyakan waing. Oy na mga sisipat siren. Dati na tulo to, bay. Dati na lang man. Miya gra-gra korkano, kate mi ko luga ko pencato wagi wai. Piraso makali-register kano. Di ba ka video ka na ka? Ay di panikyan ka na di nga type. Daya niya so na miya katit mi nga sukuan. Dati na sumbigal na si Bay namatay ka, makambilag ka. Oh. Natigin na pito kami, natigin na pangchika ng jiga yung ganun mo. Oh, ay daw na anak kinwaira, naging makwaira, naging kumapita. Subu-subuan pa na sila, Assalamualaikum. Napapaira na pure kasi sulutan. Oh, ay. Nakaya ko niya ko na. Tawanan, sisiba pa miya tayo tanong. Nabi ka pa niya, alhamdulillah, paggabi ako niyo ko na, siyempre, mga pagiwata niya, nung. Paggabi ako niyo, namilipita yung kape, alhamdulillah. Kasi manarili ka mong, pila ka tayo makariligister ka nwa, pila ka, so inibigay na ka nwa ito, tarima mo na, minikuan yung gakarni. Oh, ay. Nanamya, nakuha na ki, panugangan na, kuha na, gikadagalian. Kasi manari. Oy, pangchikang kunje. Sama no to nagitikiat tiro ako ron siya. Amay karamadan ay pagkapanikar ka na kapipiya guinaw agwawida ka na. Kakadya ay baratya na sir ka no sa municipality maging. Di makawida ka din ako na pagkapanikar ka na nang punja ginawa niyo. Oy. Naawida ka naka abamakiling ako na ka. Wag nga. Nato ni sumuga gisulutan. O ayo di. Yes or no? Deal or no? No Deal. Ayaw mo kikuhan ka na deal. Kami apa tayo ka niya? Bu miya tiro ka na bupo. Miya kakuha kami manalin na. Kuha namin na ubo na katiruan na kauno. Sama no to na po magkakalakan. Pagkaksiwan na ka pa magkakal. So guilty sabab. Ino ka na editiro Kagi ka papantagin na problema, di ba? Anto na unon iimulong tanoron. Kagi na imulong tanoron na matipan na nanong, matitipan na. Matipan yung kabutua, nabutukan. Kata na mapipikiran na kita kabutungan. Na aya dun na miya pikir ayat na miya pili akan ng butuan akan na si ustado sa ada ka lulutakan. Pamilya ko. Na mga watakan na iman to na ayatan nun kapili na si ustado sa ada. Nakagiya miya pili yung nasupa ka po nun yan yung kukuha. Nagyang ko tapa ka po nun ako yung na miya de sukarata iyan sabab sa pag-usar niyo to sa kasungiw kuder pa akabutuin niyo ron. Owan. Na miya de so kasungiw. Di ba Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam aso gumagalabag karakano ayak yang galabag kaya na pararakano na bagani uron susukay niya sa tama sa dipen mamaraswating niya. Di ba hadisan? Owan. Napamakabarat, narutan mo pakabuto sa tantakapanaw. Pero ipag yung masatra, kakasumiro. Nagyan ko to kariri din yun, na pero kikuan niyo sa pangan na nakakun niyo. O ay, ito na, nakaratay, di nakaratay yan. Kaya niso nga karunas ka. Na siya buti udah. O ay, akakulug yun sa gimota rasi wal mortasyong. Nakataya sa kakulug yun. Ay, guru sa marandaw. Nananakuha nga ini. Na miyakuha nga. Miyakuha nga so sanggibu kan. No, pira na rin kibugaya ang lama amay ito na sanggibu minibugaya ka. Na, ini ko nga sa breed. Ini ko nga sa pinat. So pa din ay di-prove siya na diyo ka. Miya suwa-suwat ka no. Kaya manan yan na piya nga ating nga kanuron. Na, kagiting ko painan ka mapitan na pinadan ay
Miya magayaki siya kaya ito sa kuwan, tiga na kita kay kuwan yung kamala. Natin na ito na sung inibigay guru eh. May ito. Sama no to na, miya alinso, Pamikiran. desisyon na ka. Nagyuti rasi one more tasi aso desisyon na ka, napiya kibaya din na ka so desisyon na ka. Oh ay, nagyuti kayo lugyan sa rasi one more tasi. Nato na, siya buti mapitero ka na yun, di pa rin. Oh, kaya mana niya na desisyon nga doon. Nasaan siya ka desisyon na yun, kaya pa niyo, narongan o pamang ni sa kanuri. Mapapasadi di susay. Nah, tinggian na, ya Allah. So lang anong bawat ano Adam na bigyan na kasiran sa kitab. Kata ni kitab so kasuratan. Oh. Nato na mamuhi bagi ka nakasurat. Dati yun na aya kata ka sa dunia. Nato na ikata yan sa dunia. So, tato. Nabasta makailing ano sa tato. Tubilay ako ni Uben nagkasugot siya yaw. Aya minti-minti na update ito na mga buhay ka po ng sakiray. Awan. Para tigiyan may istidiro. Naupo na yung maanan niya, naupo nga pakita to sa kiray. Napipikirangan na uway nga sikat niya to isa kagayan. Na sikat niya to isa iligan. Na ayang piu-piura tumiatur ka na sosayta. Awan. Ay naman yun na. Ayat man ako isyo, kagya kataya amilalay, bitano ka madagalap man ako makinigara ka dyaman na isakuan. Kagya ko tama ka lulutiyo sa Metro Manila. Oh, kapitero irarakan na, lango na wasiat ka guru, na palaya kami ron na kuwan. Tunay ni, di man tayo, lagi dibusisi kami sa ingat. Oh, nana, ayat pa kay sir, na guru namin ni bulu, gugupan namin yan na kuwan. Kaya ito ko, natito na ikidin, subigan namin yakin ulo amin. Ano na doon? Ha? Naayakidin na ka na pengilingan sa ukit, timawin tomato na pagkudoon. O, kaya naman, susurat tanong, nakisiin na ka na miya doon, di ba? Susurat tanong, ayaw sarang ka na pancho, managkapakayad na, pamuna yan. Na inuwanan ayatan de saya misura to na sosayta ga juga punas. Juga de. Kati ginay bikita kanu para ginian ni makuha. Pero ima to na jen na ande kiko ni man to. Maro gina la ni mana ka biya ka ginung kuan. Nagina na tanda sa ayam misura to na sukuan. So saya tangay ini diketian ka para dia dinawi abo dia nun buun madu. Allahu Akbar. Nana naukma di baratian nakatya ka pemulungan na kanaginga iyan ako na mga kuwanta no mga tungan na itan. Amay man guru ka dinawi ka digede napang niyang karilak wallah kaya keto ko ingon na niyan ito. Na ibridar ko to wallah. Inna Allah tajawaza li an ummati al-khata' wa nisyan at tigunabi. Iniri la wallahu ta'ala ko umatakan sumiyang gulaw lera na karibatan nagukalipat. Na karibatan ito, di nga katawan. Paano so tawa ka tutukawan niya na marat? Miya sugat. Katawan niya. Stupiro lang. Miya sugat. Ibarat yan na wayraya, nakakukuhanan. Kau upisan. Oh, nati ini turo-turo akan naman. Ini ubi-ubi akan naman nalim ako. O upisa kaya yaw. Naba ka kapati kami didigat ko. Na, ayaw mana niya na kaya kito ko nakakaupi sa jokuan, nada ka niya makurin kaya kito ko nakakuan. Nadi ka kapitan, di ba ikal ka? Sakap man na matoro, nadi ka kapitan, apya ki upis. Nyatay ka. Amay pakpak. Duwisa penumirambay ka sa amay pakpak. Okay, nayamanan niya, nadi ka mga pendit, kapitero ka nakakuan. Kaya ito ka nakakurinte, na inungo to. Kapati. Ito na, siya buta no sa talin tanong. Why? Na, yapa sa tanurong manoong. Di mano saitan na, namaya pasado na ni Allah. Ya Allah, na ayay kapat, ikapataya. Ikatlong. Ikatalo. Isa, dua, ikatalo, ikapat.
Atau na bilalungan ako ngayon. Oh. Ayat tingin na ikapat at pagningur ka. Ino to ikatalo, ikapatay kaya paganay na antunaw no nigil pagka na tingin na seher. Na ikadua pa na tingin na antunay Quran na kan. Antunay Quran yan? Kambayo. Na ay ikatalo yung nalitan no antunay kaatakan. Katito, natunay, ikapira Ikapat. Ikapat lagi paganoy tanong. Na ya Allah, na sumanga mga tanong ada may no ako kaya murka nga po nagiran na tepat sirang dunia na primi para dua nakasiran yang berang-berang mga pangandangan di ba mga pangandangan tanong mga leletean mga prutas mga panginginuman tepat sirang dunia na ikakatadikagiran sa mga pangandangan na kebubuyan nila kata yang beli kan may mana beli kan manca keniu peletean nganin siya na ayat tingin na question na karana anto na mamuy paki pluto kara kana pangandangan at ipiya ka pluto kasi na nasakan na ato na ipangandangan na sumimbag so Allah pamata ami tiku Allah ta'ala kullu maitatan wa ma lam yazkur ismullahu alaihi ayat tingin mana yang ni ka sa pangandangan na ayat tingin na pangandangan ka sa dunia na langwa na radera uta sumbeli yuti sabab miya haram uba ka kanca mano ka dera uta sumbeli ka ayat kipangandangan ulang syaitan question na eno ke subugan sati gagian kaya kakan sa mga Jollibee kakan sa api ito na pangandangan na adi ka sigurado kay no mga degeng gaya pagikan ni rarkatan wa karni maatay mga di kinitindi ni ranon o miya sumbeli nailay ni uman ino igira keng ano sa Jollibee panganuna kan sa kanok man basta keng ano sa Jollibee na keng ano sa ito nasubkenan sa mga kuwan na yan sama Mga KFC. mga KFC na ayaw mo sa wira karkano na andun ni kakenyo na giraw ka dun na Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd bismillahi bismillah Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar bismillah kapi ada masumbeli namanya sumbeli ka beri mana lilipat yuk atau naik berarti yang besi girap kurban dah ayam berarti aku kurban na Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbaru walillahi ilham nah gitu berarti aku ikiran na sumbeli tahu na giraw kan Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar bismillah na gitu ni sumbeli yan kababali niya na halal kalangon manay pagganiran sana langon na nan miya matay dabo miya sumbeli inu miya matay na piya makalang bintol piya kagitang umayaway ani miya sumbeli dito mo miya sumbeli sa atan mo gingap kinta do sa sunjuan lay matawag kita no Oay. Kasa kami ang proseso ira. Agi mo tamiya kada kala manok. Oay, nabibitin na. Oay. Nanay ka bibitin na na ile nga kapiya ko kitsa ko tamaya way ginaron niya tay. Sama no to na piya ka gitan. Ino suwaya maana ni na benut na haram ka gigito. Ada ni benut. Haram. Ayatnya haram ang kuto benut. Nagyong uto balot tadi nga tano pire ide dia nga kana buob kanya balot. So kaya tagun niya mga bumula. Kaya tagun niya toka. Ada pa na mga kamariana. Na adin ni subelot na beloy pura tunanan bibiyenan wa tunanan. Dito. Manok o bibi o papano ko. Benda pato. Benda pato. Bibi katan, mana di tanun na ng katawan, diwisu di kakuha ka di matang para tayo, di tanun katan na tunay taguyin.
Oi, duisudian aku nde. Ih. Naupung giyang koto pemakai ni kena ko ira pada kala mga petino sa pragetano mabubay ko majakuan. Balot. Naupung giyang koto balot nakaniawaan. Aya kaya niawaan de balot nagi utam ya kagena apa? 18 de. Kaya ko na anak 16. Ito no to. Anak 16, anak 18, anak 20. Ada pernah 19 no. Kata na mga katawan ni mga number yan. Detara ketika dia mapengan to kubedi. Nah kenapa ka doro benken? Na upo de giyang kutwa balot na makumpleto. Oh, na pasaan ka? Na nakata na giyang kutwa keno na anaulunian, analimanian, ana panabubulon. Na member ito ako na kaya niyawaan. Na aya kaya patay niya na mayaway na harap mo tuba ka na kapia kagita. Aya kepa kaya kena balot na giyang kutwa depan mabu. Pinoy. Kada pa nakatagwi siya. Tao. Niyawa nada dito ka di say na kita. Kada pa niyaway. Nadagi dubken tano mga manok. Aya kada kalano na. Piya ka kita umayaway. Oy. Api agyan ka na ng mga baka. So kuha na. Sapi ya tigtano ato na turun sa kuan beef. Bentuk ni rana na sa kuan. Olo. Nani ka bentulay rano na ile nga miyatay nani ka patay niya na pianong balira na gito na haram ka dema tukuli. Napitir waya maanan niya na Allah asaitan na kagi miyamang ni ka sa panganang na aya panganang ka na kullu maita langon na deraw ta sumbeli na apiap penriyo ta sumbeli ati Allah na wama lam yazkur ismullahu alaihi na langwan asyumbeli adon mabalas sa Allah ta'ala lagi na ni panganang ka. Apa yang sampai numbalir kita numbalir betian yan. Ino kailangan na besap ngiraw ka api itong nanikna ka na panamana maringay giraw ka bismillah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar nasa matiyan walillahi alhamd giraw ka na Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar ka waiden ka siyong beli nasa sumiyong beli sigurado ka ana beauty ayan api na siyong beli na si bapa ka sumiyong beli na si tingid ka na karaya ka man tay sumiyong beli sa giyang karabaw bigay na si kwan na kasi man so na beauty ka malam mo yung beauty ano dimya diri ka no api kata na binuwallahu ta'ala ko iblis ayat ini na panganang ka sa dunia na kullu maita wa ma lam yazkur ismullahu alaihi lang na panganang kan adaraw ta sumbeli na ikadua na panganang ka na lang na siumbeli adaw mabenes sungaranakan na yama niya na panganang ka kauto na gi panganang na lang na panganang no syaitan haram di haram di ko pakayakan away na kailangan na sumbeli ibaratian na lagi ito nigiraan na miyater kita nigirawan na di ba sumbeli ang jakuan karabaw napanaman na marin yun nantay sumbeli ibaratian na ayamiyate na pamilya nga na miyamasakan ng bunja karabaw katikatay pagkasumbeli ini usaya bapa tigyan na si goto kaya si panunumbeli na pangisungwi nga tigagyan na sumbeli na yan na para inigiyama para ini kainan na para di maharam mo. Kapi ni paganan yun nagkapagay maulog sa haram. Natingin na to na. Natingin na panaman na maringan na katiyong betian na kaunom. Betian na Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Bismillah. Nah gitu bersangon udinya nunanan maadoy na mimbeloy so karne niyo ayah sumiyong beliau na susaitan. Tahu na may nakatano yun di may nakaw di ba? Saka pagilay na kanay ibaratin api ang tunani sumbali na ayam na upuno di maba na suwalla na mimbeloy na panganang susaitan. Nato ni so ay apis kano persumbali ano sa manok kate piya sumbali yun. Ora ka. Sumbali ako tunggagan naman ako to.
Dila kaya tuminda. Nakinuha mabuwata ka na kaptingay sa kuwan. Tepat-tepat. Mimbo dia haram. Engkau inu na doon mabensu Allah. Okay na para te kan kag yung wasiata na ditano ay may nangka. Para te ako niya ditano ay may nangka. Api atau ipi kasumber iru na dari anun mabensu Allah taala na anak beti an sa surat Yasin agi de Quran akan saya. Ap beti anna igira sumber insu ayam na dit ko wong ayam. Oh. Nana nay no kami kakuan ay kuan ako man sa road daw. Kelipatan man. Ato na? Kelipatan ka. Kenak ba ko ulo ko sa. Ay nakapilera ka ni Hijer na doon kami expire. Kelipatan ka manan. Na para dia kelipatan daptik seniuran. Tato di wadung na do ko sa walay nagagawin na do ko sa walay. Oh ay nakatele ni man. Ino ada di mana kapasa dengan dia pula lagu aku sa City Gul ka sa kanay pagarin ko City Quran reading. Oh ay. Aya dapat na biya ka kunti siran sa City Quran. Na ino pabagi na ginagawa na katira na biya di budubura siguro. Na dapat na biya ka kunti siran sa City na aya daira na kapakakuntis na diyo sa Manila. Oh ay. Lagi ya, na biya ka tali umako. Lagi ya meeting amiga desisyon ng so contest. Kasi irakan lang so lista ng contest. Ino sila ni ba contest. Oh ay. Manaba ka pa katipo. Ate ano man siya ko sa Manila. Dada taro to. Nayaman na niyan na titu ko isa ko amiya ko niyo anak niyo abiri bisi sa gelapaka. Oh ay. Na, misig tanong man. Ikapirap man ni Roger. Ikalima. Ingat keso si Junay di lista niya. Nah tingin na ya Allah na biya pasado na ya pangandangan na lawan na do masumber ya para ko Allah. Nangulangon na do raw ta sumbeli tingin na we na napay na lagi na di pangandangan. Ika lima apengin ingur ka. Na suwat tingin sumbawa ta anu Adam napakatepan na ka sa dunia na priri para dua na kasira sa barang-barang panginginuman. Oh, so panginginuman tano na malut tanop man ilay. Berilay ako ni uba na ben mana mabetiri perkano. Kasa kami ya kailay ako sa proseso. Adimbaan sa mismo. Na suberil na ayaran tatagunon sa mismo pimbelan na diran disebut na ptigo ni radakuan. Na saging utakuan na kuan nira lagi yung kotakuan na giraw nira roon na di na di masu na teago ira mga umakina na teago niya roon sa lakabo nakapta nira masukuan na giraw nira siya kagi di pa kasusaw nalay mas ay na pagli tanong ko Allah sub kayo nung tanong mismo na sa mga libyo roon api abang yun na pamisita yagin kaya diunimber sa kagay nagwiligan ato ni pkidira ginaw niya ay lagi to na kuwenan ro. Na may layakan so di ba na nalata, gikutan lata so pagbriya na giro ro. Oh ay. Lataan. Piyakin mo tayo na ano pwede ka naalin, di na para na kamay le prosesyon niya. Oh ay, naitatambag ko bas kita gimutuwa lataian na mapasad na ini kuan yan no. Oh ay, nainipamtad ro. Oh ay. Sunjo di mangwan sa bendi kira di kan di mamipia. Oh ay, nakuha niya mabu, natago niya ako makinan na ginira kayo lubo niya ro na mimbuot na Sprite, na mimbuot na ko. Kami niyo marang kita no mamuna natawa na jadi gira-gira ka para may malay argo. Kayo niyo ba nga pisbui kuan. Derna. Oh gitu. Nah ayo mana ni na peso mga panginom mentano na pagilay tano. Oh, na ya Allah to ni panginginom na kanu mambu apaki penuto kara sa dunia. Natin na kullu muskir langu napakabergna nga panginuman. Yiti sabab ay Nabi Rasulullah aman syaribal khamr pamagini runayo. Man syaribal khamr fala tuzawwiju. Wa in marida fala ta'udu wa in mata fala tusallu alaihi. San Jakarta wani wa mama bebay
At ingon nabi, aminom sa pakabrag, na upang mo nga rakano na uban yung aksi pa kalangwan utamo kaya na haram. Wala to zawiju, uban yung aksi pa. Wa in marida, na so di maginom sa pakabrag na ukasakit, wala taudo na uban yung bentalan. Aw ibental yung na umani sana kada mila kadiyo, nasa timan na walay niyo ko naraka. Wa in mata fala tusallu alai, naso di maginom sa pakabergati gunabi na upatay na uban yung sambayang ni kaharam uban sambayang. Ngay no nakagiya aso pangingin no mano syaitan na sumir di kukuha niya. Tunay ni? Nawasiyan. Wasiyan. Okay na kapag etero ako ron sa baka no mabutri po. Away. Di ka di pangamad na giyang kaya isting agu kobra na prada kabisana na San Miguel. Ah? Oh ay. Naging na San Miguel na muskira na. Ayak karinaw na miyad dagdag na miyatay sa kobra. Gusto pure. Namiya kadagdag na miyatay sa isting. Kakagiya so ayaw maanan nila ilolook sang ka na ng mga panginom na bisi maayaw mamuy pilo ko. Inumiya ka na bisya. O ba kayo inom sa kubra ada tagutian na ka? O ba kayo inom sa isting ada tagutian na ka? Aden piyang usya tanakan sa budi puso bentong abenda niyo pa na ilolok. Kayo no agyan kaya magi nga mga taga budi puso. Ate, giwalay taab tadi sini. Ayo bay sa mayro na walay niya na inimbitar ako sa budi puso bentong. Tiga na napakambagara niyo siya lim, nami bagara ko. Miu bayra ka jama yan. Tiga lagi manariya wata. Mayatay na wata ka. Tiga na wata ka, tiga na wayan yan ka punya masjid. Nami ako man na dumini dia ngariya. Oh. Mayat. Natingin niya siya, tingin na ini panalagay sa ospital. Na ayat tingin ang resulta na so poso yan na lumibag. So lagi do kaari na biniking ana na binirawa. Oh. Oh ayan lagi do miya bakara aposo yan. Ana first time mo tuwa manugagan. Nagumin ka kukuman. Kapag nero na may ngingiri ako kaya kena ko na nyarang di pagusay na. Kaya bakara aposo yan na. Dataro ka numiya pili ako bukan. Tiga na buin man iso kaya tama kano miya pa sa di ko man ako mancawan. Oh ay nanakapag napagiwit ka tama pag istorya. Tiga na inuto na tiga na punya masjid. Nagitiga ko makapunya masjid watak nanan ay tiga na di na si Binting. Oh. Kaya tiga na pa ko mapunya masjid na kumino sa gitu tiga na dito mo yarakan. Dati nga di ka dako kira na kita pipikir na kan na uban yung sana na kay turo ang gani. Na ibu tadi ko lang misan. Na isting. Kada niyan man nga nang benian kaya logi. Nada ko sa natigil pa kay lenan kapipikir na kana mako na ituro ka. Oh. Naso natigil yo kay numian. Nada niyan lang na natigil na abi. Detaro di mapipiya gino ako. Napiya kay girl sa kwarto, iga ka sa kwarto. Naminiga sa kwarto. Namiya pa magagawin nga dumini dia kuan yan na. Ariya nakanap manuba kuan tuno to so kanaba epilepsy. Nagwa miya tige may pala nagwi sa may pakpak. Napiya kay kuan natigo doktora di nebra tanga so poso yan na dumibag. Oh ay. Ato na ininom yan. Ato na ikiyan yan. Tigira na ini pakai demir kaso ininom yan. Napiya sugod suwata kuan yo sa budi puso. Miyawit na din sa may pakpak kapag iligo doktor, este, tingin nagi inimbeto ako so yan. Oh ay, dahil niyan magaga. So ayaw maana niyan na api so panginginuman na pagkista dito, no? Oh ay. Uy, nabago niyo ba nagini kay makainom sa gaturi? Kayo mana dia nanti imang ko nagini ka na miskan maganalim ka titiro ka di ka pa. Oh. Na ayaw mana niyan. Na ayaw tapi pikir nakan haram panginginuman na uba ka baka sa giri puada ka makaudas kukil kon.
baka makasagab sa umma kada ka makailas ukir ko. Kapanayad na haram. Hindi ka pangay. Agi style tanwa na ora kanda si Umika, tina de sawane, tina pakandira nga sugiri po ka, de bujawanay. Padang na de makauda, de kanu makauda. So Nabi, na piyaga na sa Rasulullah, na denyan ka na. Ayaw po denyan ka na. Nagyang ko takambing, ini pagan ako Nabi, na kana ba ayak-ayak wa anon, na sumama ka, ayak-ayak wa anon, na sukarumaw mama. Na disimin na sa Diyos sino na gito. Oh, ay dapat eh, oh. Na inshallah, na api sa paginom ito, na pagilay tanong. Okay. Si kuya maano niya nakabubuli na di lipaganad na niya mga bulong-bulong. Nasa kan na uda mineral na uba ka nung inom sa dere kaig taman sa dinyo may pakayaw. Ito to pa kayo na suod na para mamatay. Kasuod na miyak ka ito jutanor na mas miyak ka ito ang mga uldenan. Lagi ko tadi pagintos ng mga wata dami pakayaw na miya bura-bura no taulun na dikilay. Oy, guti sa bapadi ka sikito tao. Oy, kami kita kaulun na ano ni kapo yun niya kung sulat yan ka na may ito na pakala na guti di ka sikito tao. Ipakayaw tano sumayaw eh basta api asi ka no sumayaw bisa kuha na to naging tanong siya? Buwala na. Na sigurado ka no, na pa sa sigurado. Di ka nung grabe ko madinggaw. Madinggaw ko dyan. Ayaw mga niya na inukitan niya na may tumala pamumulan. Ay dapat eh, oh. Na, isikitan no. Ikapiram mo niya dyan. Kanam. Tigip man, ayaw mga niya na Satan. Aya Allah na sumbawa taano Adam na bekatepad na ka sa dunia na pumaga na kasira ng mga walayran lagi diwa ng mga walay niyo o ay kumpalito sa mga walay niyo na mga kwarto neuron anatolang neuron at na mga sala neuron kumpalito sa mga walay niyo ay atigi na pagningkor kaya Allah na kagiya at na mga walayran na anto na ununin beluin na ka ibigay karakan magwawalay akan sa dunia. Tahu na pemagin ko niyan to ni walay wala Satan. Siar. Nadi ka gitu sa penderupan yang mga walay. Pamadaya mapipigero na upama kuha na anto na ikatitimu ang girana. Palingki. Ore. Ayat tigian ituru akar kader pa iwanang kanwa Satan na ayat der pa sa dunia na langwa na market. Sangan umi penuh-penuh. Na pure din naman buka kada kala na padigang na buka mata na kini kenapa taman sa padigang jabuin na buka dia tinggi na buin na kanadu kiamis mata na tiga grabiya ko kakaiba kami akan mismi saya enggak ino kanini buin na sa kuha naluto buin kami ginaya o di na guminirawa buwan na yasawa to takin iba kasi niya riba sa taligudan na waliran o ay na gigay mabu mga padigang siya mana niya na sedak na lang uno nasusada iya na miya katalugawi sa prisir na dira ka di siya pa kagaya ko kapipita na inuwi betuati yan yan amin nila po natigil na kaya dugun mata mamuhay bata bata yan nakadang na napadagan yan yung kalangon ka pamrang subhanallah yan ang isabab ayamaan na yan ino di ka pamrang kate maganda kung makapasad ilay ni walang napadagang ka panapalay di ba nakapanakot wag ilupikiran katamang upitibuan nila sa pera ka naduga di ba? Ano meron yung mga tinda teguin nila na pirang nadugay. Kagi ako namiyakan na lakong nikuan. Tunaw to? Swerte ko. Swerte. At yung sarangaw taka ka. Swerte lang na marsig na rumtigo. Away. Allahu Akbar. Na mapasadip man na ilay nga ka makapusa na kinuha niya sa pirang na inikuha niya kung mga kuha niya.
Hindi pa magpagyan. Ini paano pa nga, ini dibagyan no? Ngayon na, swerte, tala bilaw na ka, tibulungay ang buwan nga nakanapig. Daga nga nakanarunot, nakarami ni Pumasaon. Oy, nagugap man, nakuha sa ikukuhan. So, bedo nga mo ito na, apong ginaw saya, Yung mga oy. Ino ka na lang Pumasa, natigin na swerte, kaptiluan niya dukuhan. Customer. Apia lango-languan na tao na sumagido na pingiro siya. Besira kan pagruti, dati ko no. Subhanallah. Dapat yung sibuto ni Watalim tanong yun di. Oy, sama na yan, napamagiligin nyo, katya sulas. Ikapire. Ikapito. Uy, sabi mo kibay no. Tingnan mo Satan, aya Allah na sumangam bawat no Adam na pagkatapad na kasi na dunia naad na mga busisiran, mga suara na may mga pipiya. Oh. Ana mga suara na mga pipi, ibarat yan, sambuliano pa ma, na nilagi na may pa may maganda siya Quran. Bayno. Ganun ba kaya? Bede na mata, bede may ito upama na adna malwa may kata umatiya sa Quran, di ba? Mga babay ko na yun. Tumamo sa mga bilan na may makapipi kapag bang. Ayat tigil na pengeningkor ka, nakagi sumuwa tanu adam na may makapiapi suara, na anto na mamauin, bagay ka na may makapiapi suara. Sigo Allah, ginani kailangan na kay kapito, tigil na uway. Natigil na aya aswara nga. Aya busis ka sa dunia na an mazamir langu-languan ang music na ginani suara nga. Oh, sama to na kenapa kan di music? Minsan lang. Minsan kagino ni Bada boro jo ada tim sugira na musika Romania. Oh, ay. Ay, dapat yo. Dahil yung man, basta ang music na titip-tip pala ano Satan. Mata niya, titip-tip pala ano Satan. Dahil yung man ang mga wate, kada ka na, may mabawa tao. Dahil yung man, tatandong-tandong man ng Satan. Kagya aya bayo ko Satan, aya Quran ko Satan, nakabayo ko. Dahil yung man, maganda ko bumaka pa sa 2 taon lang. Oh. Nanay, takuan na ko dyan. Makurinti ka bin. Dahil naman, di mo tawa tayo. Kate, palaya ka no, sukada ka lang ka no, namiya ka mabawa tao. Dahil naman nawa tayo to, kakiyalan niyo man. Na ayaw ka tirugo, nakapagididaan niyo. Ayaw ka tirugo, nakapagididaan niyo. O pamamumutan ka, pakaturugan matay ka. Na dito turugan. Okay na, pagididay ka, kayong kaya turugan. Sama na ito na Panginoon tanong sa itanong na yan nga nanawatan na ihira-hira na ka na upagidayday ka English na diturugan na upagidayday ka Tagalog na diturugan okay na upagidayday ka Maranawsong na tirugan batang bumataw sa Maranawsong nga watayan kag Jesus Satan ay tapangin nga man, naging utawatakan na pagididi nga sa English. Beautiful girl. Karabutin. Ay, natigalugi nga po man. Karabutin. Napagididi nga sa barana, bumati na di magayong suwata. Diurug. Nawayamanan niya, girawa nga, akyan na ka, adi ka po na diturugan. Tanda, sa Pitero Satan, aayas swarang ka na idida. Na inugyong kutawata ka, natirug, kapia katurug Satan, piyangingi po Satan, gimiyagidida ka, na hindi ka pagidida, na di niya pa katurug. So, napira di ka niya dito rin, udi. Nasabi dia pa di ba, sumakapusotan, nabubudingan na Satan. Dahil naman manigirap po maginigan sa FM, makamiyalo ko sa kadnuto ka, magangan kenapa manuber magagad din na malo ko sa oh dahil naman iya lo ko sagad na pumagin na ubung ka maligagi utat tim suyuin ako upang ano makatuna na ibad ka lo ko sa namin ikiyaw
Oh, wata. Pakatanungan ako nutupo. Kadugin na sungkuan namin na kiyama ka. Ina ko makatuna kami sa pangarungan. Lagi na sa kanyan. Akagi lady. Ha? Kagi na sa tingin panay. Oh, dahil naman kakagayin kakagi associate na mababalik ko puso ka na ano ni kanigang ako din na pagkaipikan niya ka para ron malingaw ko na ka. Igira pamakin nagisutaw sa idea na diturugan. Na umamakinig sa Quran at tiratod. Nakuri kayo dyan, gatistingan na ka. Ako ato miyo ayo. Kadinis din ako, mana? Last, kate so last. Ikaw ano? Last mamuya, dun na sumpatian. Tingin mano Satan, aya Rabbi, fama masayidi. Tingin mana ya Allah na sumbawatan wadam, na ayamanan yan, nabigyan na kasiran sa ada mga pispanira, di ba? Mga pispan. Ya kapya, ada mga pispan, kebaya-baya ka. Sisagi na nakampo kami bubudingan ni Mayor sa Kaswagan, ano man na pispan namin sa na walo, pispan namin sa mga bunga o mga tilapia. Ato ni pispan, di ba? So pispan na igira-diga di mangisda, naduga-duga nga kitida ko tilapia, di ba? Oh, aruan. So, ayam ana niya na udang. Dengan udang makatapang sa kapan ni kapasa udang. Kaya ba nakapin ni kapan niyo siya? Nasa ka na, miya ka pa mana ako. Miya ka pa mukot ako. Tunapan, miya ka pa manuit ako. Miya ka taan ako pan sa udang. Pero kung nabagudin dagangan. Alay po to ang mga kangudang na. Ama, ano di kuwan na pelulubu ano inaakan sa kutsara niya, nakamiyad niya gato, nakapiyoto lang ko sa ulo ka, biro ya kanapana. So, kutsara, ibnaturo, tiniduro. So, anak nga pa niya na? Tiniduro to. Naigira kuwan na, tigila to na, agiyang gaya tiya kutsara, siya tiniduro, siya dulo niya ka, putulo nga diya ni ba na napana. Okay, nakumang sa later. Nalo ka gawin na pumana ako. De, kali ka kuwa ko ay aga saya na bentong na pilutaw. Oh, na mamo ako man, lay pa kano to nakuha ako. Mamanuit ako man, lay pa kano to. Na duga-duga tan ketida sa giyang kaya ando ng mga dia tilapia ini. Ada aro anaya. Na ayat tingin na pakaisikar kaya Allah na anto na mabuy pispa na kanya dunia. Na tigu Allah ayat pispa na sa dunia na mga bubay. Oh, tapi upir mo kataman sa loko sa namakay sa ano to bubuli. Oh, antay ngaran ka. Kaya mana dia lagi ni masa so mabu lagi enggak iya, mga deto kada ba kurung pedil. Kenapa kurung pedil? Apa ko ada tiga bodo ko menay maka inanol. Oh, nakada ba kurung pedil? Na iman to na aya kada kelan perila ya ko ni o kapya so mga derudupa iyo. Na ayat na kada kelan na sumama ap kebebaya-bayaan yan cikarumanian. Lab na lab yun jika Romanian. Okay na paratekan wa adong penap kilay niya na pagbubayan yan. Okay kaya kakagi ayah pispan sa dunia ng mga bayi. Alright. Zuyan alinna sa ubus sawawati minan nisa. Pagang-paganay aayam anan yan nakatataguan ko puso o mga tao na mga bayi. Alright. Gina ni pagang-pagan ni ano sa Quran ng mga bayi. Ato na binin na natigo Allah Ta'ala na ino ka ato na binin na pumimili ka nuro din nasadap ka pili iro na pkuwa niyo okay na limited kani kapat yan na ginigin niyo okay targi niyo okay na sigum yang ang amasa na unlimited guni kaso Nabiula Sulaiman na ayak kaya man ang kukaruman yan na sanggibu kada kaliran okay na yaman na yan na di man tumapungulaw o bang pamana sanggibu dia miyata kadagalan namrano na malay pangarap. Pira-pira dumiway. Ay lipatay niya na widakan. Ay gila dumiway sumama. Nagpagagaw no dua katawa persway pagusikan wife. Namerangitan yung persway kagini adok. Tingin pa man di garang pagalungan gimimbo day ako matanda. Matay kan na unya pagi pangataw isawao.
nabiteng mamujo mama. O man, turunin na dito tayo na penjodoh ko sa. Oh ay abu ipa kapi gino niya napkilay niya jodoh ko sa kapuringan pay pangatawan niya ro. Na sumamusumuri sa wale. Tigil na. Paman namin tumuka jodoh ko sa disya ka na. Nang mamusum niya kung tabato na. Tumiyo ko doon sa kota bata. Di ka kumunga magindi doon. Nalagi di. Babo. Batadi ka na kemudian di sakataw ni. Karo ma ko niya. Icempi ako niya. Ada mo dito na din yan. Na uli mo biasa mama na mabebeli ko do kasi na ay dia mabkepikir sa kuangan liot ta mata mata miya begyo ta kulo mama datang masa ayan yan ini patay na miya sugat ta tao pakambulang na ka gire ko diga matay dito igwa na mata nega para te ako ni seka adna subra ko din sa pagari alin. Nah ini patay niyan, napi akan lebeg lagi sa buong sa upang sa lawas siya. Ayan lumibag na sa upang lawas siya. Napi ang nagantay minggal ba kung na so ikadua nga roman niya. Lagi dira di pagkuhan. Pagagon gitu. Ya mana niyan na pengening ko Allah Ta'ala yang gaya mau dua karkano. Na ino karkano piyang usay kakagi ayak kalaban tano sa dunia na syaitan na pitiru karkano anto negal ba syaitan. Na next akadita no nasita no gyaktar. Na pamagimbita ra kanu. Okay na neno kaginde kya pa ko makuna bende ke siso kada kalian. Ay. Bende kasi kakagi adnap keto na mga seminar yang tanong bende masusuat ko ta lima kan. Na amay kaakad na sita no ke aktar. Na arba na mga tutu na tanoge kadi ay na gusto ka di mirasa na pag ko ma pala mapipia ginawa tanong na pala tanong ni sampay ko Ramadan sa pala mapipia ginawa tanong na pagpunta no upang ni tanong yung ka na nawata tanong kaya ang bubuan na pakasurgaan wallah. Ay dapat na doon na ba kayo sa'yo Jen na question ka amin ya rabbal alamin Allahumma ya hayya ya qayyum bi rahmatika nastaghith Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina ya Allah Allahumma barik lana Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma ighfir lana wa li jami'il mu'minina wal mu'minata ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina إنك أنت التواب الرحيم وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين آمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nakumukumusta kanok mano